Nagustuhan da di impalaman ko nga tinapay. Nga takkimit ti kaya da. Yummy! Yummy, takki! Paboritong pe atang Balunik man ate nga agawid. Nagustuhan da di impalaman ko nga tinapay. Nga takkimit ti kaya da. Damit ket ti mayunis kada kwa. Di ato'y latam. Nagarawit da nga mga titinapay. Palaman ko man ate itong sumangpitak ta. Pa kuha daman ti tinapay agi jayoy. Nagpapalaman dan tumang kanya ko. Lalo ta nagsasado dami nga palaman ti kaninda. Inang, amoy yun na niya tigigamat. Takke? Wow. Apa? Yan mo mata. Ki paborito namin ni Cherry nga kanin ti takke. Pakan ko man kanya na ti palaman ko din. Nabili ko kaganan na. Di palaman ko din ti tinapay na. Ngayon nyo bagbaga ah. Well, Ipakan ko kanya na damdama. Tun sumangpita di balik palaman ak tinapay na aja. Karen, pan naman palang igatangan ti Munay, kin kwa pala man ang ti mayonnaise, kin na Pagdatangak. Pagkikir ka lang mo, di mercury drug. Pero saan ko mabibili na kagid-edit na kami ni... Wow. Or pala man ang ti mayonnaise, ah? A few moments later. Christine. Oh, ang damo gayam lalay mo na maminsan ka ba? Monay. Sa di babasit lang na lang nga mayonnaise. Ka pala manan. Salo tibon na nga pang gumatayin. Tsak pitig palaman. Saklatan ti kanayunin. Nagpalpalaman ti tinapay yaw. Salo pang gumatangin. Tsak pitig palaman. Nya may giting nga tao. Talaga sadot ata nga Jerry. Palpalaman. Ayun. Dagayim ti inalag idi nga kwa. Takke. Isin sa ti palaman ko tuyin tanog nagimin nga gibaon-baon. Ito ka man tapang kulain. Ay tuyin ni aji kwa. Takke nga inalag idi. Isuman tatat ipalaman ko tanu kwa. Nga gibaon-baon to no maminsanay. utuin, bitakki. Yummy! Yummy, takki! Tanog na, kibang. Ikakti kwa, mayonnaise ti, daduma, tanu kwa, handa nga madlaw. Pakunyari, aging papanganak to. Marwa, may amin nga babae, nung kumanga minsiyak ti baon-baon na, di. Nung kumanga makaskas to, eh. Ay, pasal. Agsalsal punso na di salas. At serve ko man kanya na titinapay nan, nga kaninan. Nakasinsenyorita talaga aja. Ay tuyin, tay tinapay ni Kyutong. Yummy takki. Ay tuyin ne, di tinapay mo ne. Pinalaman nakatan, di paborito mo nga mayonnaise. Thank you. Nalpas ka ngayon ditan? Well, niya lang ako ba dano ma? Anak ka nagpa, siya lang ako dano. Damdamamit kapal pala man ko kadapan gumagatang pa kanina pan naman pagpunta dano. Ito, maduroon lang. Gusto yan lang na dano ma? Wow, nyalaki din nga. Paboritong pe atang Anya lasa na tatto te papaitan nga impalaman ko Tadi ka nga baon. Dugyot ka talaga ako. Taman. Uri, nalagluwa, nagdugyot ka nga babae. Wala tag. Patayin ka.
Patayin ka. Patayin ka.